Sa ako ka probinsyano, ning syudad nanimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan, pag di ay sa uban. Matag adlaw naning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wadi bintang pinakanindot nga ko anong ang makadaw diyan niya turing kalok. Mga bitaw ningon sa to. Ay, Sa kulang yang ningon. Kabuhay na noon. ibalik ko dito. Dili ko diha. Utro sa ka. Ngano na apil na mapug ko. Ikaw ba? Di mamina. Ay, sabit. Pahuwasag baba. Ay, kinipili daw. Hoy, mamina sa ba? Ay, potante, mapariyag daw, mamakuha na ito yung mapariyag daw sa mystery na. Alok, biyay! Alok na siya. Yo, inani ro gipiato tong amoron, sa man ni. Suy ngani, huy, pamina ro Kamu ba? Huy, Apa kamu? Kamu ba una ako? Biyaan na tato sa itong big boss niya. Sima ko plan. ikaw mo ba? Talagsaon na kita. Otro sa ka. Dapat itong tamagtapos. Karon ang isang tao ka. Ningon ko ba? Magtapok ta, kaya magkahibaw ta. Kunya magsabot ta, kung sa itong angay buhaton, ani? Libo mong kuha ni, eh. Bay. Oh. Sa iyang giingon. Mauna na ito tumanon. Sakto, dyan kayo lang mag-isigla. Nasa giday kayo utok. Ngano ni Madayon na Madaya! Bahalag ni Madaya na kutis! Basta imong hiko, dayon na! Ay, sorry! Ay! Okay na? Inga, practice na ba ni? Practice na. Dipindi ra gid ni mo lang tinuod. Pasensya lang mo tanan ha, kaya sa amin may sorting big boss niya. Ako na problema ng gani ko ninyo, kaya nawawan ako ninyo. Pagkapait di ay ning Problema ka na mo? Na problema po mo. Sa umutanis big Kunya, yung masultri mo na. Boss, go. Kani, mo sana. Mao gid salaran sa tanan ay. Kana may dapusa. Tingog. Labo pa ko nauwawan. Ngano man? Kung nauwawan niya akong Ay, oo. Usara ka, Ako leader, labo pa mi nauwawan. Usa lang istorya, ayo. Balik ka. Kausara. Balik ka, pinaimot. Ala, piyong. Oh, piyong ka. Ay magpapanak ko oy. Oy. Mao gid is balisana ni. Sumpuli sa diya, oy! Sige, ikaw ba diri? Ako. Yan na. Ang ako gusto, tagtango na ninyo. Ngano man? Happy man ako nagubirol ka. Ano? Ginawak. Hanggang sabay, piyong. Ako kilo nun? Oy, nakatuloy na to. Hoy. Wala naman ta masudlan na, bibi. Day, yan na rin. Masudlan na, bibi. Balisana to. Ay, alam ang gusto mo. Kung kailangan mo musod, ato anin yung akong daddy. Asam din yung daddy. Asam din yung daddy. Aw, gimi ka so dia, mulagbak sa bisloyo. Hoy. Oh, isot lang ba? Ay, pasindi. Gubala ng git, Hoy, oy. pasindi ini, pasindi quarantine sa luwi. Uy. Basi Ito na istorya nga, si Balisana, pinutulog na ako. Friend daw ni mo no, sa mga uy. Ngano mo dito sa ano? Ako sa bitaw ko ayon. Bitaw no? Twins Sa paday, mura kag bani saging dia pala dia. Ano sa ay ngurag sito. Pero may hawin si Bugnaw ko. Ano man ko? Matikod bitaw ko no? Lagi wanted ko. Papangi ni prinsa niyo, papangi ka. Pangit ikaw ang magiging liog. Naginali ko lang trapas lang man ko. Patay oy, mura ka mansi. Sige na lagi may tsura man. Sura ba? Kakumunjanti ba nimo? Ano man masud ko nito? Hoy! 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 Mangawa mo rin! Di mi malo ka lang kanina. Ako ba? Paano mo rin? Balik na rin
Ayo! Ayo! Uy, nalagi mo dire yun sa'yo toyo. Naambit ka? Nasi Idol Cup dire. Papa na, susod. Ah, susod? Ano sa'yo toyo? Kap! Sindutas katubig. Kap! Basig na nagimo mo papa. Kap, Di ko, ito ako sa to. Papa ko toga. Ayaw pagali diha, di makitas kap. Ayaw ang pagali diha kini makitas kap. Ay, Kap! Ako'y! Kaya sila. Kap. Kap! Agoy, kompleto ni. Kap! Di pa ni-ending ha? Doon Kap! Dool ka, pe, kompleto ni. Diri ka Kap! Kanang, namin diri Kap kay... Lagi mo. Kadool yun na mo, permi brad ha. Pahimutas ha, pahimutas ha. Buta sa Kap kay, dako, buta na Kap eh. Ang utok lapos Ang mata. damgo ka pa? Damgon ta. Wa mahuman. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ano sa lagi ka? Wala man si daddy. Ano man? Nata ko tuyo. Wala man si Aaron. Aw ikaw na lang sultian. Isa mo na ba? Alay, sulit. Ay, inyo. Uy, ate Nika, di ingon biya si daddy nga, di pwede mo sulod mga Si Kuan ay Chano. Ara lang sa mo diya sa mga tanong na aram istoryahan. Okay ra kay si Uncle Ram din to. Isa mo na. Kuan ba? Hawak ko na lang isend mo. Isend na ko na. Nakuha na nimo. Hala. Kinsa man ni siya? Ano, kana ba? Anak na sa kong amigo. Ha? Kinsa man nigikawat niyang anak? Oh, nawa ba niya? Iyang gipatabang ko niya ipapangita niya. Di siya ganahan mo kuhan sa social media. Hal. Wasad siya ni-report sa mga pulis. Kawagoy klaro ana niya ko. Mao ganin niya. Ako yung giingna na basin makatabang ko nung ko ba mo na giari sa tika basin makatabang sa ganako. Nga nga nung giapil mo ko nimo anak. Oo, korta ang dani. Oh, really? Kinsa man na? Katulogin kato siya. Ato na siya pangita. Oh, ato na siya pangita. Sana ni? Anong naano mo nilitanan? Ha? Kap! Manginaw ka ba? Busa-busa kung ka. Pamilyado sa good nangal na may kwarta. Bitaw, tinuod na oy. Mo. Busa-busa ta ka ba? Dili kayo makatawa ra ka kinana ka sa sayon. Bitaw. Lahi man mo bitaw, mura mo na may FBI. Tumawa. Pakatawa, mampun mo. Supay mo kami Ako mo. rin ako rin katawa. Kap! Kap tabi ka pa? Karon mo balik na mo karon. Balik ni. Kay ang inyong gidapigan ngadto wa nay ayo. Bahuas baba na to oy. Well. So, dawaton ta mo. Ay salamat. Saway daghang pagkalagot o sa pagkusmod. Hatagan ta mo sa inyong sweldo. Yabisinduan. Sao namin niya? Nalipay na sila na. Wala ino nag-alsa. Dalipay lang mi. Nalipay. Balik mo Nalipay mo. Ngano man, dito ka. Ngano dito ka? Unsa man di kay malipay? Nalipay ka. Nalipay sila na. Pagidawat ka silang papa ug balik. Kaya Unya. hana ay kanang mga naungan. Unya, asa man ka dito ka? Unya, Kap diri ka kap. sa ato pa imo silang sweldohan. Hoy, basa. Hoy, paminaw. Kap! What ka ba? Diri alsa balik ka kung makita ako nung iyang gialsa. Si Arsa, Hoy, ayan niyo basa. Alipay!
Nalipay! Nalipay, me! Salamat juga ikaw. Salamat juga ikaw. Nalipay, me! Ayaw! Ayaw ka na po, regalo sa kuya! Nalipay, me! Nalipay, mi. Nalipay, me! Hoy! Hoy! Angin! Ako yung gagawin! Ayaw mag-angin! Hi! Ay, shit, pinalay. Salamat. Ay, kay abot na mo, guys. Kanang, gikalin ako sa bangko ninyo. Balay, ito kung balay ninyo, bagikan ko dito. Kaya, unsa naman sa mga mo mga balik niya, Miss A? Ay, basta katong gipuy-an nyo. Ay, kani ba mga artida pa mo good, di basin ganahan mo, angayan ka ani, angayan sa imong mami. I'm sure ganahan jud mo Pasensya na ani. juga karon Miss A ha kay wala pa jud koy budget karon na utan-utan lang sa Tan-aw ra man gud to, mi. Sige na, good. Tan-aw ra man. Hala, oy, kali sila no. Di lang ta dili maghikyad, mangita lang tag lugar nga kana makahikyad ko ani ba. Tara, paspas taglak. Dali, dali. Miss A, unsa man Oh, gid ay, ay maganda. Mga RTW dai, kabaw jud ko angayan jud mo ani so sila bin ikaw. Oh, ikaw mga sexy kay mga hawak ko da. May patro na lang. Angayan jud mo ani. Hoy, hoy. Sintak man lang sila nawan ni Tohana. Wa mo tibuod ni oy. Kasi nakasuyop na dito. Nama ko na ron. Yawa na. Yawa bet na. Kami. May gali kay payong na. Pagkira kami. Yo ira ko. Wala mo lang lakaw na lang. Yawa bet na ko. Uy, sus lagi. Lagi abla sa gina na. Sige tanak. Ha? Kayo tayo oy. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Diri bagid ka itong mga bataan. Ay, tinam dito mga bata, mga buwang naman dito. Wala sa ko kaklaro sa naong eh. Dagan sa dayo. Sus lagi mo na makagubat us las adlaw oy. Ganian lagi labay yun. Sapot. Gupas adlaw tong mga tawhana. Imbes magsuri na nga tawa na nun, mga wagi mga batas. Mao lagi. Sao na lang. Uy, dali ka ngayon Sa man ako diya, Miss A. Ngayon Para ka ako diha. tanawa. Naisakto ni ninyo din ha. Pang lalaki ka lagi na, Miss A. Dapoy kang ninyo o, dahil sakto po din ninyo o, di Papalit ako. mo eh? O, dali daw ninyo, ato ni isukod ni mo daw. Ang ngayon dyan ka ani dong, dali dong. Ali ali Panahan dong. ka ani. At ini ka Isuot, susok be. si O, Be. sige, tanawa niya. Say, ang ngayon Ikaw, niya, sige. isukod lang na kay. Ay. Nga naman lagi mo. Uy, unsa man ang ako nakoy nakoy tanaw pa Tanaw sa na. nako, nadaban ako. Tanaw sa nako. Akong katong akong giingon nimo katong boxer ba? Ako tanaw, ako sa Oh, check. kay ganahan ko boxer ko usahay dinan. Gusto ko piting-piting kani. Sakto na nimo na aw ka. Sakto kay na tanawa. Matos di ka, Uy! puto siya. Gwapo kay mo anak. Pila man ni siya? Pila ni? Ay, barato ra na, oy, 250 ra na akong baligya. Uy. Isa pag imo 500 basta para sa mga anak. Ako diri. Oh, sa may pili niya. Wala kay kanang Kani ako tanan. pili diha kay sa tanan usa lang. Usa lang? Usa lang. Duha ka sad na, oy, kat. Mao jud. Sila nung tanaw na. Di Ang ba? barangay bayaw pay sweldo tag tulo ka buwan bitaw solduhan. Imong anak, di ba ni Premi mangayo ni mo? Amo lagi kini Wala na pinanggam tumong na, wala na tumong. Uy, Ay. ayo. Ano may taos loyo? Ayo. Ay. Hoy, May. siya na. May adlaw. Sige, dali, dali. Musud na lang, mudayon na lang ko ha. Unya musud na lang ko. Uy, Ah. kabagagod mo na, pagay ka pa dayon na, dayon na ka diha. Kuan. Uy, ako na daw nahimong bagag naong ani, ako tagiyas balay. Oh, tagi
diya bitaw kas balay, sila nangabang pero ilang katungod nga padayon ba mo dili kay sila man nangabang diri. Oh, sige tagi. Sila Sige, Valenciana. sama ka nga mutingog na ko ba mahitungod ana ubahin ni ana. Miss A, kalma lang. Miss A, Miss A. Ay kuan, siya gyud kani. Akong O kuan. lagi Si siya Miss Valenciana. taliya. Sila nangabang pero sila may nagkatungod nga mura sila pasuod ba nila niyag dili sabi ako oy. Mao gani nga ni ako. Nihabit ko kangina pa nimog sinultian. Uy, Ay kalma lang. sus. Dili man ikaw akong tuyo og tumong. Ano ikaw may mo pasiata ba nimong baba? We, Ay ko. aber. Dai bis kali sa nang baba diha oy. Sirit-sirit ang baba diha. Valenciana. Mangutana ko ba kinsa man siya no? Ala wala siya. Kani na miss. Valenciana, si Miss A. Oh, namaligyan ako Miss kan A, oy. si Oh. Valenciana. Oh, namaligya naman day ka. Grabe naman kay ka makadag. React na ko nga ni ayo ko. Ako ning panimay. Walay makabutang ko. Asa ko dapat mo sulod o kinsa akong kuanon. Pasensya na gyud ka Valenciana ha. Miss kani man gud siya. Para sa imong kahinong dali. Mo ni say tag-iyas bahay. Oh, ano ni tagiya siya bay? Nangabang. Oh. Ya, unsa man di ay Oh, may uy, naana. kadiyo to nasuroy man ka. Aka naman atong istoryahan dili ta mag-istoryaan ng mga Oh. tao diha nga Kuan. himuon ta ko lang dili maayos iyang pananaw. Naninda na baka na permit. Naa oy. Kinuo Yung ako ko. ba unsa may tuyo nimo? Dili ni ako kay akong gidakong lagbo kay instead nga ang atong advance tulo ka buwan, madam. Nagdako sa lagbo kay usa ra gyud ka buwan ang inyohang nahatag diri nako ga akong nadawat og inyong gidonol. Oy. So, kuwang pa mo dako usay oy. Dili oy akong apelyido. Sa ato. Bagyo. Kuwang diha. Ikaw na wadyo kay konsiderasyon. Pandemic ron angay ka nga mo kuan diha mo hatag og luag-luag, no? Aw di araman dahil lang nga speech. Pandemic lagi in town ron. Naninda ka man gani imong ganang gibaligya, mong gani mo gi-free. Tungod kay nanghalang ka kwarta. Po pareho ra tani ari ko diri kay ta ginoo ko. Kalma lang. Sakto na naman ka Valenciana. kuan. Ala, kuan sabi na usa ka 1 month Lang. deposit ug sa 1 month advance. Sakto Unsa na. biya? Oh, sa manini. Ikaw na tagiya sa balay niya ako na lay manindaan ni. Kay mo na ikay magbuot. Usa man ni bayana. Ako na para sa kayuhan pod. Kadiyot lang. Dako ba kani abangan sa Miss diri. A. Kani ako pila ra man ni kanila na tag 250 ra. Miss, kalma lang. Kalma Wala kay permit na imo hang. Ay, ayaw. Baligya Ay, diha. kalma lang yun. Oh. Ang si Nini madaplin sa medyo bad ang makita sa bata nga versus kuan zombie. Aw, pwede naman din na mo ipakita. Ako nang isinyas niya. Bayana Ako lang ba ilang mo pag-away kay lisod kayo ba? Nga pasensya na yun ka pero kanimo ko si Miss A. Dapat gani do pag soda ko imong ipaila-ila imong kaugalingon dili kay mag-ingana kag pasiatag dili na ako ako. nimo oy. Ako suod na ako lang kailang. Ano kang paila-ila pa ko nimo? Kinala pa gid mapaila-ila ko nimo. Oh, siyempre naman. Introduce yourself. Pako'y jamo Way laing gikaligan gawas sa akong kagwapo Pako'y jamo Way laing gikaligan gawas sa akong kagwapo Ayaw lang mo pag-away ha. Ayaw lang pag kani at dili ni violente kini tay bata ayaw mo Ay, ito lang pinagpaningit. pag Samot ang kaburot imong tiyan. Ay di burot na ni daan Miss A. Kalma lang. Dili ba angay makulbaan ana. Kalma lang ningil ko kay akong paboruto ng bahay. Puro lagi nagmini daw po. Dili si Valenciana ni mo tagjas atong balay. Mo na siya. Patinuod lang pero Barbie. oh. Pero asa daw? Unsa nga klase nga Barbie? Kanang tambok nga Asa daw? Oh, ako na kani adto. Ha? Observe bari akong picture Miss A. Ang tanong dako nga manindahay ra di ay. Oh, anas daddy. Daddy gid na. Kalma lang. Branded. Wala lang niya oy kay 250 ra man gud niya akong baligyan. Bantog na to 100 na dito. Wow, 150 pud imong ginansya. Mo consider jud ka kay dako ba kay abang ani mong balay. Kadiyot Wala ka, ko kadiyot 250 ka, ra kadiyot. ako. Ay, Ay lang paminaw ba? Paminaw sa daddy, paminaw. Dili ako nang minaw. Tama tay picture ni Miss Valenciana diha Di lang. man sila nangabang ta diri sa ilang balay hangyo man ako kay sampag girenovate ang atong balay lab nga akong gipato story. Ni ang iyo ko ni Valenciana nga ari lang sa misa iyahang an ancestral house. Nya daddy atong Pero- balay nya yang picture na. Pero dili man sa pwede nga tandugo ng ilang mga gitawag nato mga beauty kuan diyan. Ano naman di ay? Gusto nila Dili na- niyo nga naapa ako mga gamit diri na akong panimay. Basin ko na curse ba? Hibaw wala pa mo manghakot sa inyong ubang butang. So, wala pa na ako makuha nga ako mga butang diri. Kanina pa man mo nga pipila lang ka buwan. Mo lagi man akong giingon niya lab nga
ipila lang kabuan pero Mauna. ang iyang mga picture ila pang Taon dis ninyo ni mo Oh. taon. Uy. ang ako lang ba kalma lang di lang mo Miss Lagi, A ano, na pag-away, Miss wala mo A. kasabot. Pero may man ni si Miss A mga maligya na mo. Hello. Nagsugay Dadi, kami. anas ninyo bati dog noong dadi. Sa ako ka probinsyano, ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin in town og mo asinso. Apan bisag kung saon, igo radyong makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban. Matag adlaw na ning kamot, kay lagi kabus lamang. Kayot buntag udto hapon, malipayong lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangko, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wako'y dolyaris, wako'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wako'y kangho, wako'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.